Nanay duha ka mga kaso sa Mpox sa Eastern Visayas. Ang unang kaso sa monkeypox natala sa munisipalidad sa Sogod, Southern Leyte. Sa investigasyon sa otoridad, ang 28 anyos nga Mpox patient walay travel history. Nunot niini daling giumo lang usa ka task force aron malikayan ang pagkatap sa maong sakit. Sayo karong si Manaha mipagawas og executive order si Sogod Mayor Shepherd Dinutan nga naglatid sa guidelines alang sa prevention, detection, isolation ug pag-manage sa Mpox case sa ilang lungsod. Samtang ang ikaduhang kumpirmadong Mpox case sa Eastern Visayas natala sa Ormoc City. Nunot niini gi-identify ug gi-monitor ang dunay close contact sa maong pasyente. Tulo ka probable Mpox cases ang padayong gi-monitor sa dakbayan. Nanawagan usabang LGU sa ilang mga residente nga magmatngon ug siguruon nga kanunay manghugas sa kamot ug likayan ang person-to-person contact.